Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglingon, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nagkagubot ang tanan. Apan tungod kay nahibaw na si Lucerum nga nagpabilid ang talagsaong kaabtik ni Serafim, admitido siya nga mao gayud ang mahitabo. Apan gibati sa kapikal ni Jethro. Usa sa naglagot ni Jethro mao si Nicom nga pinayalan usab ni Lucerum. Giputol ni Serafim ang dakong linyas kuryente ug bingit-ngit dayon ang palibot. Gamito na unta nila ang dakong makina apan mao na ilang naabtan ang giguba og tuyo aron dili na mapuslan. Wa mapakya si Lucerum kay miabot man gyud si Serafim. Og sa laing higayon nagkaatubang nasab sila og gipabuto sa makaduha ni Serafim ang bala ni San Benedicto. Oh, nagbitbit ka man di ay sa imong armas. Imo na ba ka ng gibalahan sa bala sa tingga ni Benedicto? Oh, Lucerum! Niya, mag-antos ka ini. Hantog sa imong kamatayon! Para kadto sa imong kasing-kasing, Lucerum. O kining ikaduha. Para sa imong agdan. Manang nga may banaw ng imong itom kayong dugo, Luciron. Natapos ka na yun. Nilaing tao. Ipataas paghinay ang duha mo kakamot. Ingon ana, Serafim. Ingon ana. Ang bikini mo karmas. Abi mo, nagpasalamat ay yung dako ni Satanas. Kaya gitugot niya ang yun naman kuha ka mo, Serafim. Kay karon ni ka na sa kong pad. Ang tinuod, dili ka mo mo'y hinungdan nga nung naninguha kung bada sa lansis o bakak ang inyong giludan nga si Satanas. Huwa ka mo'y labot. Kami panahon pa mo sa pagbako. Kinira silo-silo mo ay akong misyon nga nung miiskapo ko sa impierno. Luciron! Way epekto ang mga krusipiho ni Benedicto, Serafin. Tanawa ko! Ha. Ano sa imong nakita nako, Serafin? Nagpaila lang nga di gyud mahitabo ang panagna sa gipadayag. Kaya ang dayaga proiba nini mao kining nahitabo karon. Wa mudot ang imong arma sa gipanghambog ninyo nga gikan sa langit. Dalaygon ka gyud, Lucifer! Himayahon ka, Lucifer! Amo ka na, Serafim! Karon pa rin na ito patso sa Serafim, no, Serum? Kalampusan! Nahug ka na yun sa kamot ni Lucifer, Serafim! Lucirum! Karon pa na yun na ito patso sa Serafim? Diha sa ibutang! Si Serafim kini. Nahibaw na takon unsa si Serafim. Kaginahin duha niya ka mga tiil o duha ka mga kamot. Dali! Ayuha pagkandado ha? Amatang kanina. Moro ho gawas ninyo. Tuwa na si Serafim Lucirum. Niya da ika, Jethro. Gipalabay nako ang mga sunod-sunod nimong kapakyasan sa akong gisugo kanimo, Jethro. Apan gini karong uwahi, ingnon ko ikaw, nga katapusan na kadto, ug di na nako angay palabyon. Kaniadto pasab na akong giangkon ang akong mga kasipanan ug mga kapakyasan sa imong isugo nako, Luciron. Kaniadto na sab na ako na untang dawaton ang bisan unsay imong isilot nako. Apan imo gihapon akong gihatagan og mga higayon apan karon. Oo, nahibaw nako nga dili mo na gayud kini palabyon pa. Andam na akong mudawat bisan imo pa akong patyon. Lucirum. Dadaanin niyo si Jethro sa nahimutangan ni Serafim. O, Lucirum! Liyaw-liyaw mo! Dali! Dali, dali! Dali! Miyaging pila ka adlaw balisa kayo ang imong dagway. Maila kaayo nga nabalaka ka tungod sa krusipiho nga mo gamitong hinagiban batok ni mo, Lucirom. Karon din ako mistil mangutana nimo nganong wa mo dut diha nimo ang maong hinagiban nga hinatag kuno sa langit. Tungod kay nagpasabot lang ang impyerno giyon ang mudaog og dili ang langit ni katapusang gubat sa ipaghambog nilang gipadayag. Nagpasabot lang na nga di na sila makapiog sa gahom sa impyerno, Nico. Og sa katapusan, tabla rang gihatod ni Serafim ang iyang kaparutan dinhi sa akong kamot. Usang klasihas kamatayon ang imong buhaton ni Serafim. Oh. Unsang klasiha, Lucirom? Ang katapusan niyang kamatayon, Nico. Wa ako pagkasabot sa kong nabati ikan kanimo, Lucirom. O sa buok mong ipas... Muabot ang pait nga kamatayon ni Serafim bini sa yuta. Ug muabot gihapon ang laing kamatayon ni Serafim bisan pa sa laing kinabuhi. Sa kamatayon nga way katapusan, nga bisan ang iyang espiritu, bat yun sa makadagat. Tungod kay nagdugo ang kasing-kasing ni Lucifer sa kahiubo si Serafim. Misaad si Lucifer nga dili gyud magmalinawon si Serafim. Dili makatilaw og kalinaw bisan ang kalag ni Serafim. Unsa man, Lucifer? Karon ba nimo silutan sa kamatayon si Serafim? Oh. Uy. Mibalik ng kuryente. Nasumpay nagbalik sa dakong linya. Doon na kita seremonyas nga buhaton sa di pa nato patyon si Serafim. O si Jetro. Dakong papel si Jetro sa buhaton natong seremonyas, Nico. Sa ato pa, magpabilin na gihapon si Jetro sa mga kamanduan na sa yuta. Igo lang ni mo siyang gibilanggo tipo ni Serafim. Tingalay. Naklaro na mo. Naklaro na nimo kung kinsa ko si Serafim. Gikadinahan ang duha ko kakamong. Apan grabe ka kay hangtod ang duha mo ka mga tiil gikadinahan. Ngano, Jetro? Nakaingon ko karon palangyo. Mas maayo pang gipatay mo ako, Serafim. Mas maayo pang ikaw ang mupatay nako. Nakapangutan ako kung husto ka ba ka. Nawa, gyud ko nimo patya. Kay mao'y gusto nimo nga magbasol ko sa akong pagkamakasasala ug mag-usab na sa akong kinabuhi. Naibaw ko. Patyon gyud ako ni Luciron. Ayaw pagmahay. Tungod kay gituyo kini sa magbubuot. Tungod kay mauna kini ang panahon nga gihatag diha nimo nga magbasol ka ug maghinusod ka sa imong pagkadautan. Pamatiga ang imong hunahuna. Pamatiga ang imong kasing-kasing. Pamatiga ang imong kalag. Ayaw mahayi, Jetro, ang umaabot nimong kaluwasan sa dayon. Dili pa bagyod uwahi ang tanan. Basin gamay na lang ang panahon nimo dinhi sa yuta, Jethro. Mao nga ayaw na pagduha-duha. Ayaw na pagpanagana. Ayaw na pag-ukon-ukon. Ayaw na paglangay-langay. Kalawata ang imong kaluwasan. Ang kaluwasan mo sa dayon nga mao ang labing labang gamhanan ng Diyos. Dili ka alang sa impyerno, Jethro. Maong nahitabo kini. Nganong mituo man ang akong luha, Serafim? Nganong mahilak man ko? Wa ko mahibaw unsay hinungdan. Doon ay hinungdan, Jethro. Dakong bugkat kayong hinungdan tungod kay mao na kini nga akong giingon nimo nga ang higayon nga imong gipaabot. Kitang tanan nagpaabot sa higayon nga sama nini karong imong gibati. Gibati ko na ang kahinugon. Inanay mibalik ang akong pagkabata. Kusog na mibalik ang akong kabatan-on. Ug ang pagkahug nako sa gahom sa pagpakasa. Nganong ako magatong gibuhat? Nganong nagpaulipon ako sa magpakasa? Nganong bibiyak ko niya? Wa ka mo talikod niya. Wa ka mabiya niya. Hinumdum mo siya. Kay nalimot ka lang niya. Dili gyud mahimong masayop ang mga sugo o kagustuhan sa labing labong makagagahom, Jethro. Gikan pa sa wa pa'y sinudanan sa kalibutan, nasuwat na kining daan, busa. Nasuwat na usab kini sa katapusan. Tungod kay naa sa kasulatan, busa, mao ang katumanan. Napahibaw na sila, Lucirum. Buwanhi sila. Muanhi ko silang mga pinili sa maong seremonyas. Ipaandam ka na usab ang lugar alang sa maong seremonyas. Si bisan kinsa niya ang makakita sa akong buhaton ni Jethro. Mo'y makapasamot sa kahugot sa ilang pagtuo ni Lucifer. Lucirum, Tana, nikom. Jethro, Pasaylo ako. Pasaylo ako, Serafim. Bisan kanong sawa ako magpaabot ng mga ka nagpasaylo, Jethro. Tungod kay wa ka gyud magkasana ko. May angayan og siya ra gyud. Ang angayan nga nagpaabot aron mangayo kita sa iyang pasaylo. Ug adto kita angay mangayo sa iyang pasaylo ug kaluoy. Nakasabot ka na kung si kinsa siya. Pasaylo ang ko. Ginoo kong Diyos. Pasaylo ang tao ako. Amen. Amen. Ug amen. Kita sa ilawom sa yuta ng imong bahay, Lucerom. Nag-ipon ba sila si Serafim ug Jetro sa usa ka bilangguan? Oo, Lucerom. Mas kasaligan ka nikom kay ni Jetro. Kanay adto ra unta kana, Lucerom. Apan wa mo na ako makita tungod gipanabi mo man sa Jetro. Ug tungod niya hapit ka na hinuon maalaot. Way kaalautan ang imperluhanon. Mao na kimani. Ang may kaalautan na mao ang tagalagit. Saksihiun niya ang mahitabo ni Serafim. Jetro, labang nahibaw ang Ginoong Diyos. Kung sa katinuod ang pagbasol paghinulsol sa usa ka tawo. Imo kini mailhan sa imong gibati. Miluwag ang akong dugan. Nawa ang kasilag, ang kapungot, ang pagdumot sa akong dugan. Kumusta, Jetro? Serafim. Kumusta, Serafim? Nahug na gyud ka sa kamot ni Lucifer. Ug nag-ung-ung ka na balik sa impyerno. Karon, unsang klasiha sa kamatayon ang imong gusto, Serafim? Wanay dag-anan si Serafim. Bisan unsay gusto ni Lucerom, ngadto ni Serafim, mahimo na kaayo niya. Tingali, hinay nga mihangad sa Serafim, ug hinay usab niyang gidungo ang iyang o. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Director, Algin Abakina. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.